Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga gala dili nga atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A, Kati Kisis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Lunes. Lunes na mga higala no. Abino adlaw karon nga Lunes, pitsa 3 na kini sa bulan sa unsa man tarong bulana. November na. Duol na jud kay mahigala nga sa ulugo na to ang Pasko na ining mga panahon na no. Nahala no, may munto na kanatong tanan o nanghidaot kita mga higala nga ana kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, apan naginhawa pa. Importante nga na mo ginhawa ta delphin, ano. Ginhawa delphin, ano, nahala no. Padayon kita sa ato usab nga pang-congratulate kanaton tanan mga higala nga malimpayo nato mga higala nga nasa ulog ang All Saints Day o All Souls Day. Kapoy-kapoy lang ginoon para namo mga pare kay pila kami sa daan among isa ulog no, mga tulo na duha na itulo ingon ni ana no. Bino ana ra gyud na mga higala wala ra nay problema no. Ang importante nga walay ubo, walay hilanat, walay sipon, apan nagginhawa pa. Ano? Abino arita mga higala, CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Lieutenant General Jose Melencio Nartates Sr. nagkadayon nga generally successful ang selebrasyon sa Adlaws Minatay, November 1 and 2. Matod pa niya, although nga dunay mga ginagmay nga mga kakulian, mga disgrasya, dunay ginagmay nga mga petty crimes, pero at least generally successful. Matod pa ni Lieutenant General Jose Melencio Nartates. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo nagkanayon ngadto sa mga estudyante, don't let technology use you. Instead, be peacemakers in your everyday lives. Ano, so, matod pa, buti pasabot sa atong kalahurong Santo Papa, mga higala nga naaraman ng technology, pero ang technology, mauna po yun lamay imuhang gitanaw, wala na po yun lamang ka magtanaw sa lain pangbutang, samara nga gidiktahan na sa technology ang imong kaugalingon, no? Muna gitawag na to gigamit na kasak technology. So, muna nga nanawagan si Pope Leo nga dili na to tugutan nga maulipon kita sa mga technology. Ano? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ug arita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy no mga higala no nga atong Saint of the Day karon November 3. Walay lain kung dili si gonderi sa atong listahan. Ang ato ang santo karon walay lain kung dili si sikat kay ni mga higala usa kini siya kanang buutan kay nga father no nga siya mao si San Martin de Porres no, natawo kini si San Martin de Porres ni adtong tuig 1579 didto sa Lima, Peru. Unya nahimo kay ang iyang amahan Katsila, ang iyang inahan Migra, no? Unya ko ang kini sila kini si San Martin de Porres nagpamimbro kini siya sa Dominican Order. Unya the people and animals, so matupa mahigugmaon kay ni siya, no? Unya possess spiritual wisdom, no? Unya marriage counseling and matud pa usa kini siya ka inila kaayo, no? Inila kaayo nga kanang praile, no? Praile kay membro man siya sa Dominican Order. Unya suod kay ni silang higala ni Santa Rosa
dilemma. No, so karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Martin de Porres. Okay. Pero ano na padayon na tayo mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang kining arita sa ato ang katikise mga higala, no? Ang ato ang topic karon kabahin kini sa pangutana. What happened to the church? No, what after the death of Jesus Christ, what happened next to the church he founded? Ayan, no? After the death of Jesus, what happened next to the church he founded? Okay, no? So according to history mga higala, after Jesus' death, the apostles experienced a mixed emotions. Wala sila kasabot mga higala sa ilang gibati. Mahadlok ba sila? Mag-uul ba sila? Malibog ba sila? Initially, no, dihid nang nanago sila, no, fearing for their lives. However, when they received the Holy Spirit at Pentecost, they began to spread Jesus Christ's message, becoming key figures in the early church. Sa ato pa, pagkamatay pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo, na medyo nakuan sila gamay, medyo ba na murabag nangalibog-libog sila gamay. No, and then, matod palagi, human nga namatay si Kristo, initially nangahadlok yun sila. Pero, sa dihang nagpakita si Kristo, human siya na banhaw, giingnan sila nga ayaw ramong kabalaka, no? Kay moabot ang Espiritu Santo ang manglalamdag ug mao'y mugiya kaninyo. Ug tuod man sa diha nga nikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles, no, ila na dayong gisangyaw ang maayong balita, ang mga kasaysayan sa kinabuhi ni Kristo. Unya sa diha nga nangamatay na ang mga apostoles, kay mamatay man gyud lang there was the so-called apostolic succession. No, busa masabot sa pasabot og apostolic succession. It is the belief that the authority of Christian bishops, no, was kining transmitted to the bishops, no, through the laying of hands or during ordinations. They receive, they pass, no? Sa diha nga namatay, sa diha nga nangamatay ang mga apostoles, nahitabo dayon ang apostolic succession. Buti pasabot nga ang katungod sa pagsangyaw, no? The authority of Christian, the authority of and the task and authority of spreading the gospel was now given to the bishops, no, to the bishops. This means that the bishops, through the laying of hands during ordinations, are believed to have received the same authority and ministry originally given to the apostles by Jesus. No, doon natin mabasa ni Ana, no, pinaagi sa pagpandong sa kamot, no, sa 2 Timothy chapter 1 verse 6 atong mabasa. Tungod niini pahinumduman ko ikaw pagmainiton sa paggamit sa gasya nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong kamot. So ito pa ang pagpandong mo ni siya ang ordinasyon. O niya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 14 hanggang 17, o niya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. So na to, no? Nahuman nga namatay na nagkatigulang na gipasa sa mga apostoles ang ilahang authority ngadto sa mga bishops, no? Muna to, no, nga kining ang uban kanila, no, nangahimo nga mga sunod nga mga santo papa, no, o sana ni ana
Muni gitawag sila og kining muni sila gitawag mga higala og mga apostolic fathers, no? Sila si daghan kini sila mga higala, no? Muni sa San Clemente, Saint Ignatius, Saint Polycarp, Saint Papias, o daghan kini sila Quadratus. So daghan kini sila mga higala. Gani kung atong tan-awon sa kuan listahan ng apostolic succession, ika 269 na kini si kuan, ika 269 na kini isip Santo Papa, no? Si Pope Leo. Ayan, no? At balik ko na to, ha. After the death of Jesus, what happened next to the church he founded? Of course, after Jesus' death, the apostles experienced a mixed emotions, including fear, grief, confusion. And initially, they hid, fearing for their lives. However, when Jesus Christ was resurrected, they first met him in Galilee. And then, paghuman, gisaaran sila nga pinaagi sa pagkunsad sa Espiritu Santo, magmaisugo na sila. Ug mao gyud nahitabo, no? Nagmaisugo na sila pagsangyaw sa mensahe ni Kristo. O niya gitawag katong mga sumusunod sa mga apostoles katong ilang gipang pandungan, no? Kining sa 2 Timothy chapter 1 verse 6, tungod diini pahinumduman ko ikaw pagmainiton sa paggamit sa gasya nga gihatag sa Dios kanimo, dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot mo, to ordination higala, no? O niya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 verso 14, 15, 17, o niya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Mo na to, no? Nga daghan kanila ang nangahimo pulusab nga mga Santo Papa, the Bishop of Rome. Pero gawas na yan, napuyaban nga wala mahimong Santo Papa, no? Sila si Clement of Rome, no? Si Ignatius of Antioch, si Polycarp of Smyrna, Papias of Hierapolis, and Quadratus. Munot sila yung mga mautos, sila yung mga nahimo nga mga successors of the apostles. Kani apostolic succession. Unya sa diha nga nangamatay nangagtigulang na pod ang mga apostolic fathers, ang nahitabo mao nga nipuli na pod ang mga church fathers. Kabalo mo kinsay mga church fathers, sila si San Agustin, San Jeronimo, San Ambrosio, Saint Gregory the Great, and others. Muto sila gitawag og church fathers hangtod karon. Nga sa ato pa wala ginay puas nga pagpasa sa katungod. So muna do nga hangtod nga niabot na karon nga wala nagiputol-putol pa ang diana, no? Unya ang gitawag kini pagpasa sa mga katungod, gitawag kini og church hierarchy. Ayan, no? Apostolic succession nga mo resulta sa church hierarchy. Nga ang church hierarchy, pope, cardinals, archbishops, bishops, priests, and laity. Ayan, no? Sa muna nahitabo mga higala, no? So kining atong isgot-isgutan ginagay mga higala, no? Kini bitang atong simbahan ba, no? Atong simbahan Katoliko. Pwede mo kung tanahon mga higala, historical man gini siya. Gikan pagod ni Kristo, no? Gikan pa ni Kristo hangtod karon. Pero ang pagka-historical sa ato ang simbahan, matud palagi wala kayo tahura sa uban nga mga pagtulunan tungod kay ang ilahang gikuha ang base sa ilang pagtulunan dili naman ang gitawag nato sa in English of originality. Ang ilang kanang gitawag nato kamao pod silang manudlo kabahin ni Kristo kay naa may Biblia. Nga ang ilahang gikuha ang base kanunay mao man gyud ang Biblia. So muna nga matud pa nila pwede pod silang manudlo. No, pero para natong Katoliko, okay ra ta ni ana. Ang problema lang nato kay manudlo makabahin ni Kristo. Ang problema lang natong mga Katoliko kay dauton magudta. Ipakasayop ang atong gipangtudlo. No, muna no nga doon na pud tay pagtulunan kabahin ni ana, no, nga dili pud kita kana bang
mo kuan po dayon, kana bang mo bubali po dayon, makadungog ra ta og mga gitawag nato sa in English og mga kana bang mga pagsulay, no, mga pagsulay mukuan po dayon ta, kana bitaw ato po dayon bitaw nga isalikway ang ato ang mga gibatonan nga pagtuo. Mo na, no? Gani kung ato yung tanawon, ang matud pa ang apostolic tradition nagtudlo gyud kanato no nga ang simbahan nato nagagikan gyud mismo kang Kristo. No, dili gyud matud palagi angay nga kana ba ang ato ba nga pagadudahan, no, pagadudahan ang mga gitudo sa simbahang Katoliko kanato tungod kay gikan man lagi kini sa original gyud nga pangapagtulunan, although nga aduna pud kitay katungod sa pagpahigayon og mga pagpanudlo, no, kay ngano man doon na bayang giingon nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So na, no, nga ingon ni ana, no. Unya mga laing relihiyon lagi ipakasayop ang atong pagtulunan, no, muna nga usahay pod unya ang atong mga kaigsuonan pod nga mga Katoliko nga matud pa o kulang dili pa pod hinog kay sa ilang pagtuo, manuo pod dayon. Buta to hunahunahon nga ang simbahan, no, ang simbahan nga aduna gi koneksyon ni Kristo, mao ra gyud ang Katolikong simbahan. Kay ngano man gikan magid ni sa mga apostoles, di ba, no, kay sa atong tanawon diri kung atong tanawon diri ang mga apostoles mga tinunan gud ni Kristo. And then paghuman sa diha nga nangamatay na ang mga apostoles, ang mipuli kanila mao kini mga apostolic fathers, no, pinaagi sa gitawag natong ordinasyon. And then pagawala na nila kini na dayong mga church fathers, pinaagi gyapon sa ordinasyon hangtod karon, no, nga abot na og 269 ka mga Santo Papa si Pope Leo. Sa to pa ang lineage, ang tanabang koneksyon na agyod. Kung atong tanaw na mga laing relihiyon, ako dili man ko manaway ana nila kay nanudlo man lagi sa kabahin ni Kristo. Ang problema lang kay kita wala ta manaway, sila mao nanaway. Muna nga matagbaw po din taon tagpanagang kay kung dili nato sagnon, do na may uban nga medyo pod bitaw ma-brainwash ba. Mutuo po dayon kung unsay gipangsaway nga mobalhin dahil dito pagtulunan, which is murag makaingon kita nga dili maayo, no, kay ngano man ni ana good mo sa simbahan nga konektado gyud kang Kristo, no, o pero nya nibalhin mo sa mga simbahan nga walay koneksyon kang Kristo. Napurma lang gid sila tungod sa Biblia, pero ingon nga aduna sila relasyon ni Kristo, wala. Kanang tanang ako doon ang istriktuhon pagtanaw, may connection ba kamo kang Kristo gawa sa Biblia? Wala kita gawa sa Biblia gani sigon sa ato ang nasairan, no, ang New Testament, no, ang New Testament nasulat kana human nga na purma ang simbahan. Kanang uban sa Old Testament, of course, before Christ na may daay mga scriptures, pero kanang sa New Testament nasulat gyud kana mahigala sa diha nga natukod na ang simbahan. No, sa ato pa doon nagi parte sa Biblia, no, nga natukod nga diha na ang simbahan. Sa ato pa diha na daan ang simbahan sa diyang natuko na sulat ang gitawag nato og mga kini bitawng simbahang Katoliko. Whereas sa mga laing relihiyon dili magsaway ha, nasulat pa usa ang Biblia para ber sila natukod. Kini bang nasulat bitaw sila ang New Testament, kaya ang Old Testament na sulat mo na dugay na kana, prehistoric man na. Pero ang Old Testament, New Testament ba, nga nasulat na siya, no, mao pa po'y pagkahimo sa mga laing relihiyon. In other words, wala good sila connection sa apostoles. Sumara na nakabintahan ta gamay. Na unya tungod sa gidugayon, aduna na sila po'y gipangtudlo. Nga angay po natong sundon kay wala man musukwahi sa pagtulunan nga gitudlo sa
simbahan. Mo na dihapit ang kuan. Naaman dapit diha mga higala ang angay na tong tukion, no, nga doon na ba'y gitudlo ang tradisyon nga supak sa Katolikong simbahan? Wala, no? Kay dili man lagi na pwede nga ang tradisyon mukuan ka ng musukwahi sa Katolikong simbahan. Oh, klaro na na. Bino, din na siya nakutob, ha? Ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.